Okay guys, okay, dito naman ako para magkwento sa inyo ng mga katatawanan. Before we proceed, just like this page and subscribe. Okay, we start our storytelling, a very funny storytelling. Dito sa ka terminal ba? Terminal. May usa ka Bisaya ug kaning Amerikano. So, kaning Amerikano ug ang Bisaya nabangga ni sa kaning Bisaya ang Amerikano. Sus, karon pagkabangga sa Bisaya ingon ang Bisaya. Bangga niya. Wala man ang intensyon na pagkabangga silang duha. So pagkabangga ron, ingon ang Bisaya nga, ay, sorry. So ang tubag sa kano, simpre kano god anya English. Ingon po ng kano nga, I'm sorry too. So ang tubag po sa Bisaya kay, ang nibalaan po dito kay sorry ra di ay. Ningon ang Bisaya. Ay, sorry tre. So karon, nitubag dayon ang kaning kano. Kay wala na kasabot ang kano nganong niingon pumunto siya sorry tre. Ingon ang kano nga. Hey, what are you talking for? So tubag ang ganing tubag ang ganing Bisaya. Ingon ang Bisaya. Ay. Gi-Englishan ko da. Sorry 5. Ingon na. Ningon na po ng tanong. Kay tubag sa kano na buang murag na ingon ng kano nga buang siguro ni. So tubag sa kano nga, hey, are you sick? So ang tubag sa kaning kuan Bisaya kay matay gi kuan mong kuan ning kano ingon mo sa kaning Bisaya nga, sick ka diha. 7 ang sunod.